Production worker sa MEPS 2 kinsa biktima sa hit and run mipadayag siyang kasagmuyo kon nganong wa gukda sa mobile patrol unit nga nakasaksi sa hitabo ang motoristang nakabag-id kaniya. Ani ang live exclusive report ni Luan Merondina. Bye. Lan wala ra hinuon kaayo magrabihi ang naasoing production worker sa MEPS 2 apan wa niya kalikayi nga mopadayag og kasagmuyo kay kun nagukod pa lang unta dayon sa patrol car ang nakahit and run kaniya unta masubay ang identity niini. Sa kuha sa CCTV, makita nga samtang nagsubay sa ML Quezon Highway ang 42 anyos nga si Junre Santillan, luwan sa iyang motorsiklo, kalit lang siyang gisikitan o gibag-iran sa laing motorista. Misangpot kini sa pagkatumba sa motorsiklo nga gimaneho ni Junre nga misangpot sa iyang pagkalamba. Apan ang motorista nga nakabag-id kinsa may angkas nga babay, misutoy hinuon pagpadagan. Natunong usab nga may patrol car nga naagi sa dapit. Mihunong kini og daw nagpakisusi sa kahimtang sa biktima kinsa dali raw sab nga nakabangon human sa hitabo. Matod ni Junri, mga pangus ug bunog ra hinuon sa kamot ug tuhod ang iyang nahiaguman apan di makatarunganon nga misutoy lang ang motorista nga nakabag-id kaniya nga daw way nahitabo. Kita makalasmag mo kita kinanglan ato lang atuad yung ano nang atong nasmagan yun nga okay ra ba siya unsa ba siya dili ta mo dagan sa atong atong responsibilidad is mga driver ta ba. Wa usab kalikayi sa biktima nga mopadayag sa iyang kasagmuyo kun nganong wa gukda sa patrol car sa pulis ang motorista nga nakabag-id kaniya nga unta nakasaksi man kini sa hitabo. Naon tay police patrol car dito pero mura mag wala sila napulala ba sila or wala man sila mo action dayon. Bisin lang pagukod na lang tato ba magukdan tong nakasmag ba. Pwede man tayo higayon na ila tong magukdan kay nihunong pa magadali. Sa laing anggulo sa kamera, makita nga pipila ka metros gikan sa dapit na hitabuan, gialerto sa mobile patrol car ang usa ka traffic enforcer kinsa nagdali-dali usab pagduol ngadto sa biktima. Mato ni Police Colonel Ale Abindan Baron, City Director sa Lapu-Lapu City Police, nga sa pagkakaron padayon pa nilang giimbestigahan ang hitabo o gisubay ang tanang anggulo sa CCTV nga nakakuha sa maong hitabo. Nahinabi na usab niya ang hepe sa Mobile Patrol Group. Gidugang sa City Director nga nangita na usab sila karon og mga pamaagi aron makuha ang plate number sa maong motorista. Naamtay na kuan makuan ang kuan gipa-enhance pa namo og basig makuha ginato ang number. Kay dili man gud siya kuan kato ganing murag temporary ang number nga naka-reflect sa motor. So but anyway gipa-enhance pa namo ang kuan ang katong na-capture sa CCTV kung makuan ba gyud ang number gyud. Lan gisuway nato pagpadaang maong video ngadto sa LTO apan ilang giklaro nga maglisod sila pagsubay sa plate number kay di maklaro sa CCTV. Busa panawagan na lang karon ngadto sa biktima ngadto sa mga nakaila sa maong motorista base sa kuha sa ato ang mga screenshots nga unta i-report dayon kini ngadto sa Barangay Basak. Lan? Okay, daghang salamat Luan Merondina.